Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa mapasultihon, ako sa muingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigya po ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tarang mga kasama magigsunan. Awhagong ko kamo nga mugamit doon sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kujik Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mahigala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dune. Kini gibot nagduwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Dune. Matod pa nila ang gugma ko no, dili lang kay buta, bungol pa. Mauni nila pagtanaw na ako, tungod kay nga ako laging asawa, murnaan niya tanan. Maldita, hinawayon, libakira, marukoy sa tanan. Basta kay, og sa kape palagi, murag, grabe ni siya, 5-in-1 gyud. O kung nga nung na 5-in-1 ni no, inaani magod akong problema sa dihang naglingkod-lingkod ko sa kong patawan. Nakita na ko si Pedro nga milabay. Akong gitawag. Draw! Oh! Ay, Regon! Pwede ka na po gawas na ta? Ayaw. Di madana ka na sa gawas. Mura ka manaigon. Unsa ang tao niya. Dali. Tahi ko, ikaw rin yung kalingaw na ko da. Ayan. Dali. Kada. Larga, usap ang kantahan mo. Unsay titulo da? Ang kani kong kantaha ka ng pagkamingaw ba kay abroad mo ni siya. Ah. Niya. Naabot siya to sa sino niya. Padala na ko isbita na kay di mo na ito soton. Okay. Larga! Pagkamingaw, Hong Kong, Saudi, China. Layo kayo iyang bana. Kung asa Saudi siya mangwarta para sa pamilya. Sa dito na, sa destino niya. Pertinag yung mingawan. Maghilat siyang mag-inusara. Uga may da. Saway. Mingaw sa pamilya. Okay. Asawang Singaporean, kwintas dapit sa dughan. Apit na mapoto si buok kalawasan. Kaswerte ni misis nga musuroy sa dalan. Napay iyang kwintas na asbugan. Punan pa yun, unya na sunod. Kana na sa, kay murag padung na din he, oh. Wala na, akong asawa taon. Pag-aanay mo Sige, asawa. salamat, Ro. Salamat. Pare kong kita kong asawa rin. Peda, inani galing doon ako'y problema. Si Pedro yung makalingaw na ko. Kung niya siya, usahay ako sa magkantaganta. Pero, di ko masilbi. Ako na lang itong ipakantas Pedro para mawa akong problema. Problema yung kaning problema na ako. Ako kasabot. Problema nga nung inainani niya nga ako. Problemahon man ako nga problema na basta nidaan. Alam akong bala na buang na. Hindi pa ko kaniya, oy. Unsa naman taong ka, oy? New version ng imong kang Freddy Aguilar. Freddy Aguilar? Katawa. Imbis katawa, imo hila kinoon. Problema. Dili ako inikanta, oy, si Pedro. Ano Freddy Aguilar? Ako sila nakanta nila eh. Pedro. Tuon mo ako to?
Pre, ang tingog pidrogod. Mo ba? Bisag di man daan yung problema na ako yun ni katawa. Bida, magbote sila. O Unsa man magbote gyud ka. ana? Ha? Unsa gid ay ang pinakadako nimong problema dong dun eh? Ikaw. Ano kay ito ano ko ako man? Ambuti mo, anong ikaw? Oh, grabe naman sug ka uy. Kaya abi di mo sultihan talaga. Basta makakita, galikod mo. Mawa akong appetite. Ah, unya nawa, ako na yung basangin lang di ay. Mao na, pataka ka magbutang anak. Akong appetite ba? Di Inaambot ni mo ay, kung pasangin li anak, kaya wako manghilabot anak. Ikaw may nayabag. Doon na gani bawa ni mo no, ako na yung basangin lan. Mao na, pataka mo kagbutang. Oh, Iluday. Ako ba isabaan niya, porbida? Appetite ba? Ay, kung pasangin li anak, kaya wako manghilabot. Tanaw dito sa banyo, wasig imong nabiyaan. Kaya di mo. Sa porma anak. Ambuti mo! Paitali di akong asawa. Inato iyang abilidad tanan na Hasta ang iyang pagkadik kay bao, inosente, muragay na ana ba? Naan niya tanan. Basta, wade kay bao, kung sa'y appetite gali, unya. Day Delia, na si Doni day imong bana? Ay, wala pa diri nang. Mau pagipaglakaw, nga no di ay? Ay magpatabang lagi unta ko niya day ba? Tungod aning akong bana. Uy, nga naman. Day, ambot ani akong bana day oy. Labad kay so. Saon man ako. Ang sa problema di ay, ng patring. Ang akong bana ba, sino'y tulyo ni mo? Nga naman si Tulio. Ay, wako kasabot aning tawhana. Sige lang kasuko. Pero, ug makainom gani, pastilan, pagkabuutan, ragid. Unya ako gihan pagkaayo. Dili na misil pang sugoon. Ay, may hinuuna nang. Tagsaon kin ng ingon ana, uy. Ang uban gani, maproblema silang bana, kay palahubog. Unyag mahubog. Ay, mangulata man. Di man ka na mangulata ang imo nang. Ay, dili man. Di gani maningag na ako. Basta kay buutan lagi kayo. Uy, kay ngano ka na, no? Di na siya normal. Pero, maayo rasad na, uy. Ngano di ay, giunsa man nimo nga naingon ana man siya? Ambot lang, kay kanang inikabuntag sa'yo. Mga saba man yun na siya kalit na ako. Ay, basig, wa tay gibuhat ka dautan, bisag wa tay gibuhat ka dautan. Mga saba lagway hinungdan. Ay, nang, sayon na kayo na, nang. Paim na pirmi, aron di ka makasaban. Kay mabuutan man ka na siya makainom. Oo, Ay, why problema? Paim na pirmi, aron pirmi kang happy. mao ba day? Unang, uy, nindot kay ng styla, hubga na pirmi. Kada adlaw paim na, unya og mahubog na, sultihi dayon ko unsay buhaton. Palabo ni may mong bana, tanang buhaton sa bahay, ipatrabaho niya, isugo niya tanan. Unyag mahuwasan na, aw, sipat dayon ka. Mao ba? Unang, uy, maunay akong ikatambag yun nimo. Eh, salamat. Sige day, salamat kayo sa imong tampag. Ay, ako ng buhaton. Ay, mora na imong tuyo di ay nang. Sige, biyaan gid ni may imong tindahan dito no, kay nianhi lang gid ka. Ay, nanira masag ko kay unya pa man ko. Munang nianay ko sa inyo, nanira ko daan. Mao ba? Nya nang pautangan niya ko ha. Ay, sure. Basta ikaw. Ang tuwa lang ko sa tindahan. Sige day, ako tong buhaton imong giingon. Sige, sige nang. Nya nang, pakuha ako og linata dito ha. Nya bugasad. Pre, ambot lang, pre. Kasabot ako. Basta di ko magkainom. Init kay permi nga kung dali kay ko musuko, pre. Pero makainom ka, pre. Okay, pas alright, pre. Oh. Parehas karon Hastang lami asa kong paminaw. Nakainom ko. Yo, wala siya ng style mo, pre, ha? Ikaw, pre, rin Unsay kasulti mo niya problema, hanom ni siya. Pre, kuan ba? Suway lang yun, pre. Kada bang di ka mo inom ba? Kay, kingon na tungkol mo yun sa pagsigin mo inom ba? Mga suway yun nga di ka mo inom. Bitaw. O nga, pre, init pa kaya kung basta di ko makainom. Dahil naman ko maglagot. Kanang kalagot sa atong mao na atong sulbaron dili kay kanang pagsige di mo ginom. Kay mo samot man yung gibati ana pre. Madugay, di na mo piktong inom nimo. Bitaw. Magsige lang kag kasuko. Mga hinay-hinay ginang undang ng inom pre. Nya para bugnaw pirmi mo.
Ayaw sigig inom og init. Bugnaw may imna. Bugnaw, pre. Oo. Oh, mo bito na akong inom permis bahay, pre. Bugnaw nga Red Horse. Ah. Sahay ka ng syuktong. Bukangan ako dagang ice, pre, para bugnaw. Haskal mi ay nun. Okay ra, ang imong syuktong ka ng fighter wine, ha? Nabis ka na. Lami-lami. Oh, lami kring. Palagi ni kring day. Ang dili may mayo, no? Ang dili mo ibutan ko ipasabot nga bugnaw, ha? Tubig lang nga bugnaw, dili kay tubig kanang RH noon sa. Nakahubog. O diba, bugnaw juice, ha? Bugnaw spring. Ha? Ayaw na makahubog. Dili pwede ng beer, pre. Ha? Ayaw na, noon sa. Kanang bino, pre. Fighter wine, okay na. Okay ra. Good for the heart man na. Oh, good for the heart, Sakto no? man na spray doon eh, pre. Kanang fighter wine. Samutan na nga ng masyaw. Masyaw? Saan masyaw? Masyaw. Masyaw, eh. Tutuginom. Lanchaw? Nasa ka ng suktong? Oh, gato. Sakto na spray doon eh, pre. Tuon lang pa rin doon eh, pre. Kay karon wag itaw na minom. Kita na doon na ginuminom din mo nga. Tuon lang niya. Ako pre nyo at pretolyo, undang mo nang inom mo eh. Beda, wag yun mo magkuha ang kayuhan ng Ay, inom. mauro mong good na magkawapay sa kong imate, pre. Lami kayo akong pamate, pre. Basta makainom lagi ko. Lahi ginihana. Bida sa mo. Mao gani nga, tambag na ko ni mo, hinay-hinay na bida ko latahon. Hinay-hinay na, yung sige, inom ugbog na tubig, maayo na. Tuba ka ha, pre. Okay ra ka, no? Lagig dodo. Tuba ni Shim, ay, kanang vlogger na magsikat-kat og lubi. Oh. Shim, tuba girl. Tapis na. Tamis ka na. Pero, alam lang pre nyo, utro pag ka. Oh. Ikaw ba, ayaw tulduin nga butangag ayos ang kuan. Na. Imnuno niyang tuba, kailangan. May pagkape, butangag ayos, ayaw ng tuba. Butangi. Day! Delia! Asan mo yung bihana eh? Ang bida, milakaw ko. Wapon siya din eh. Milayas po, bida. Hindi na palkansin ang kong asawa eh. Delia! Uy, wow. Sobrang na sila misa. Kadaghan niya yung mga linata. Yan na yung pabibugas. Uy, pilaw ka ni kakilo. Diin mo ka di. Natang ka ng mamayda. Ikaw na dahil na, abi na ko kinsa. Kinsa ba siya mo pagto? Kita naman doon rin mo yun. Pumti anak. Abi magod akong sinang patre. Ha? Ngano silang patring? Nag-unsam silang patring dire? Ay, siya magod naghatod anak diri. Ha? Siya gahatod anak diri. Kanang tanan nga naas lamisa. Mao ba? Yata din niya? Wa, uy, hatag utaon. Ano giyatan mo ka anak dire? Nangutang man ko. Ganda. Nagutang ka? Nangutang? Unya siya yung matod? Oo. Yawag di mo. Ikay nang utang siya tidano niya siya gatod ni Rever Bida. Yun sa ko di mo pag-explicar ha? Ay. Mawa na siya pautanga niya. Wa ka patanga siya tidano. Gipautang ka niya. Gipatod pag itire. Yun sa di mo. Mo na ginaingon nga diskarte. Sinuwat ba ni pagtaro. Jay Badayos? Diskarte, pre. Diskarte pre ha. Pagtarong ba nga no nagkautang taon ka. Uy, nya iatod pag yun niya dire. Bida. Bangan mo ni siya na ako eh. Dili pagtarong gani. Kadaghan na ni. Ha? Pila mo sa ditanan? Pasinta ka bayadan ha? Ay, sus, problema man ka ako rin bahala, anak. Bangan man ka na ako. No, Ako na good ni. Oh, ikaw bitaw ha? Kasi may problema niya na ha? Ikaw ako ibayadan ng kanahana ka. Oh, come on. Sa kung sa'yo buhato na niya kong asawa, maunang kuyawan ko, kay mao lagi. Kung pa niya, iya ko nung diskarte, pero naiba akong problema mo yun, di ba? Unya. Ay, patay. Sino rasa di ay lit ako, ani. Bangon ko. Day! Dedelia! Nungsa ka na skilit? Nungsa ka? Sige ka mo. Kita na siya nag-sniffs ta diri. Sleeping ka, ha? Nga nung daw nag-sleeping ka diha, ha? Nagila ka ni. Nga nung lagi nabako ka? Lain na sa kondom ko dugoy. Sus, marsip, abi na ko noon sa ka. Murang kang nang silsa. Dambog na, oy. Yung gilikila ka. Huwag mo ko magilakilak. Unsa lagi? Nga nung wa, nga. Huwag ko magilakilak, nag-sniffs ako. Oh, nga nung sleep ka diha. Bako man na. Nga nung lagi nabako ka. Tungod lagi sa kondom ko. Unsa, blay mong damgo. Nagdamgo ko kagitulis kog 5 ka tao. Oo niya. Unsa, party sa mong damgo. Di namin tinuod, eh. Ha?
Hindi na tinuod. Unsa may mo Di ko may gilakan akong nga? gihilakan. Ay sos, parta na sa damgo. Hilakan ni mo na unsa mo kay. Para damgo na unsa. Kato laging nagtulis na ako. Di lagi na matinood. Kay gano, giusap di ka. Kaya kung saan nagtulis na ako, ikaw, manggod. Oh, unsa day? Ikaw dong. Ang barok, ang itsura, ang tingog, ikaw gyud. Pero ang akong gisakitan kay huwag ka makailan ako. Unsa? Inyo kong gitulis kay kuha ninyong akong mga alas o kwarta. Nadi kay lasong kwarta day? Damgura gani. Unsa? Huwag ko masugot. Oh, so, wakaw yun natulis eh. Natulis, oy. Unya? Huwag ko masugot nga makuha nilang akong mga alas o kwarta. Makusa sa mga tulisan, suko, nisagit na ako. Isang tulisada? Ikaw! Bida damgor na inuunsa mo ka. Bisag damgo pero sakit. Tungod kay ikaw may dako-dako sa mga tulisan. Sakit kay akong dugan kay wag ka makailan ako. Hindi mo pa siya kong gipugos. Naihatag na kong akong alaan sa kwarta. Nya? Huwag mo masugot. Mauto nga imo kong giingnan nga kadiyot ato sa giwerling. Ah. Gahi kay Gobos. Ah, kanot, nabanaw ka. Pagpida. Kung di ba galing na ihatag ang kwarta ka last wes? Hoy, ikaw, ihatag na ha? Or papiliot ka. Patay o turjak! Ah? Pagpili! Mamatay ka o turjak! Ikumadas imong hadlok. Bisag patyon pa ko nimo. Dili kumada. Patay. Ah, adi ay, gusto rin ka matay. Pues mga kawan! Patya siya sa turjak! Patay na ni. Mauto, hila kong kitabangan. Lipay kay ka! Lipay! Turjak, unya! Bisan sa akong damgo, bakakon ka lagi hapon. Bakakon ka ganda ay bisag kong saon. Usa pa ako ipabagang ni mo! Ingon magkapatid ko ni mo, Sir Jack. Buhay pa lagi ko. Abong mo siya. Damgura to na yun! Damgura to! Purti yung labara lagi ba yan? Nahamot lang. Unya, nanlabay pila ka adlaw. Ah, kadip. Ito, anak. Ablihan ako. Oh, uy, nabatay! Ikaw mo ko diyan eh! Asa mas Delia? Ha? Nga naman? Nang Patring, ikaw lagi na nang. Nasuroy lagi ka nang. Ay, waman ko musuroy. Ikaw gi akong tuyo, tungod nimo nabuang ng akong bana ug nasira pang akong tindahan. Uy, nganong ako kun? Animal ka? Ah, Gipautang pa ka sa akong tindahan kay nagtuo ko nga maayo ang imong gitambag nako. Pero daon sa naman nga akong kinabuhi, oy, amo kinabuhi. Ikaw mo na kaingon aning tanan Delia. Ate, sa tayo sa arang unang tayo pa kadiya taon sa manay kitang bagan nila sa akong asawa di mo. Gisultihan ako siya sa akong problema. Nga kanang akong bana si Tulio, mangulatan na ako og dili makainom. Pero makainom buutan kayo. Unya? Mitambag siya nako. Nga paimnon jud kuno nako. Pirmi ang akong bana kada adlaw jud kuno para pirming mahubog ug pirming buutan. Unya, ako sad si hanggaw mituo lang pod. Unya ang resulta, nasakit na hinon akong bana tungod sa sigig inom. Unya ang akong tindahan na bankrupt pa. Kaya nga akong halin, pirme na malang na akong ikumpray ilim nun. Para pirme siyang makainom. Maunang nasakit na hinon akong bana. O nasira pang akong tindahan. Karon nasakit na hinon akong bana o nasira nga akong tindahan. O niya, ano saman? Ha? Bayri ko sa inyong utang, ha? Bayri ko sa tanan. Pipila may utang sa kusawa di. Dako na kayo. Kay siya, man sa ibayad. May abot na nag 20 mil. Ah! Ano? Kadako ko na. uy, di ko mabayar na to, uy. Kadako na 20 mil. Pues, mag-abot na sa barangay. O akong ipanabi nga ikaw mo'y nagkaingunan ng tanan. Ipapriso te ka Delia. Ginoo ko?
Mao ni ako problema ron kay suko kay ng patring taon. Samang taon ni akong asawa taon pataka lang tambag. Unya gipahimos lang niyang maayo kay nagtuod siya katabang siya sa iyang tambag. Giutangan niyang maayos ng patring. Karon ang katubag na may kihas barangay. Unya, iyag yung kunong ipaprisos dilya. Sumay ko buhaton na ni Ate Pres, babae may gug ka, ikaw may asawa. Pasagdan lang nila kung mapriso akong inaha kayong asawa, ha? Pambina? Unsaman ko kamoy pasultihon, Ate Pres? Uy, kuya, hindi pambina. Unsaman ko kamoy pasultihon, Doni. Salamat, Ate Pres, Lord. Thank you, Lord. Salamat sa talat. Bam! Good morning, Bam! May butang diha. Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Dudong Doni, Ate Pres. Doni. Oh, mao niya ang problema, Ate Pres. Kaya ang asawa bang tambag-tambag, ba niya tabag-tambag. Ang katong amigo sa iyang abana, ang stulyo, itabagan na to siya, ay nag-inom, pre. Nya kay ang sa iyang asawa bali man Ate Pres kay paimnon magyud kay buutan kuno kayo. Oh, buutan kuno kayo. Tingali usag tuan to watoy Malaysia yang pag-ingon nga paimnon na lang para aron di ko Yan latahon. sakit hinon Ate Pres. O to sige ginom. Unya iyang tambag nga ana niya nigtambag ni Ate Pres utangan niya og mga pagkaon. Oo na. Mao na. Niabot og 20,000 kapin ang iyang utang. Oo. Nya di man siya bayad kay Mura ka daot. Maningil, yaman tambag ako sa. Kaitan, tuting mo. Mag-abot to sila sa barangay. Abot sila Mag-abot barangay, to sa Tipes. barangay. Pag ako sa basta maningil. Astag tos barangay kita bagad sa niya. Gipautang. Sus, grabe mo. Bitaon sa ato buhaton ni Ate Pres. Ikaw Ate Pres, ako pa ni mo dai, aubay kanang Bayran mo. na niya, uy. Gayran, bayran ang utang niya. Utang, Ang sa iyang tindahan. asawa, gayri na bay. Ayo, sultiin na siya nga di na maayo. Ina siya tambag usap. Oh, lagi. Ang katong iyak ka ng tinarong ang iya ba nga. Tinarong mo to iya Ate Pres. Nga, Painda oo. kay buta Pero ang mo ka. nakaapan kay mangutang pud siya. Mao lagi. Mao na. Initambag, Kay musla ni Ate Pres. Diskarte naman ang iyaha Diskarte, para pero- makautang siya. Kay mos ba? Kay mingon kag paimla pirmi kada adlaw aron mayog butang imong bana. Unya ang lintunganay sa pagsigig inom ug sa mga katigwangan pa sa imong bukid masunog imong atay. Mao gyud. Dili sayo makadaot bang gyud. Makadaot man sila sige inom. Suka galing nga suka ra, makadaot pagali na. Mao. Sa atay. Dong, wag ginay vitamins nga ihatag ng inom sa iyong lawas. Oy. Gyud ay. Ikaw, Pedro. Nahubog hindi ko, pero puta man, amutang ka. Nahubog ka, Pedro. Mainom yun si Ate Pres, pero karo dili na kayo. Niundang na si Ate Pres. May no, kada kahuna-huna ka. Kaya kung ako, wag maging mayong. Mauna. Vitamins itong lawas. Inom. Saon sa niya pagpalit ka. Supsupan sa diyan siya nang iya bro beti Ano sa uyapod? Beti kapin. Magsipat nga iglo, di itawag. Usbaro tong ilitok ni mo lan ang saon man pod nga sa to. Supsupan mo siya. Ayo gamitan ng punga para na amo. Hindi rabata. Ano ang paambit ko Yaya pamit pa be. Mateo 7 verse 13 to 14. Sulod kamo sa masigpit nga gangaan. Kay luag ang gangaan ug lapad ang dalan padung sa impyerno. Aha. Laom kini pagkasulti sa ebanghelyo man ni kagahapon. Laom kini pagkasulti but pasabot nga sigpit kanang gamay kay ang gianan pero padung sa langit ug ari karing luag dato kayo padung sa impyerno. Bitaw. Ang but pasabot ni ini nga sa atong adlaw adlaw nga pagkinabuhi puy-an nato ang Ginoo. Ora Ate Pres kayang si Padir Kate sa punta ang iyang gi humili nga kita kuno kinahanglan kita makasud sa gingarian sa langit. Na maninguha gyud ta, inaandam ta, maninguha ta nya kanang ang mga bilbilon kuno. Gamay makayagyanan ang langit Ate Pres. Di kasud ang bilbilon. Akong giinasilisay ko matay madi mo kamasud. Sa pulisa. Sa pulisa. No comment. Sigaan ko sa bata. Ang gawin mo eh. Naamla sila ibag-oron nga bulag Ate Pres. Kabilbil. Ang ilahangan. Hello mga kabilbil. Sa vlog nila. Apil ko dos dato. Balik tagulyat. Sige. Paimnon ang iyang bana aron pirming nindot og buot. Oh. Ako'y pangutana.
Usa man, nga doon, babae inom ko. Nitutok ko, oy! Giinom sa, di ba? Nahupo ko, nitutok ako! Sama ka pa na kating talumanoy? Kura ko ang pasultihon.